Anya laki din! Anya ka mo nga min lando. Apay anaskan pa ilang agabrod ka. Anya, ngarod may ta. No dito lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, timornong ko. Nangaruna ka, nangina amin na magagatang. Ngimina pa itikro daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kit di Sana balit dulag mo ataw nga ginadayo ta. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tama laang miti papangkoy dya Japan. Masigurado nga ito unag ti dua tawang kuyay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumot tayo. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita ka rin kanyak. Tano saan? Ay, jaklamon. Kamatungpal Nya kalaki din. Ay, may ita. May taan ako. Saan kan nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw. Para ka na kayo. Para mo't lang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa ak, tasaan ko ang makadkadwa. No, mailiwakan ko ana. O na yan, Maita. Saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kan kuana, mangsapol kay ti trabaho, manggad ka. Ha? Saan atay adda ka lang di ti balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada, ang mabalin mo ang pagpatulungan, tapno makasapol kay ti trabaho, saan aya? Dayta, katno kayat mo Angam no, ti sadot mo, ti pangpangronam, ay, dayta ki din. Hala ni nanang, wan ka di, ang trabaho apaw? Rumbang laang Alangan kit di mo't amang namnama kalaang itipawit nilan daw. Ang mga nalipata, mga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan, nga dalat tabukod mo akwarta. Mayta! Hoy, friendship! Ang mga adam mo amabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mo't. Sa anak mo nagang angaw, anya lakit din. Kaya apay pa lang agsapol kay ti sabali nga eh. Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo tayo ti kadwam ni ti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapi manaw ni Goria asigot akad kadwa dito eh. Kasta ka di? Kaano pa manaw? Hindi pa'y napanalawas Itakala ang mga mingomay dito eh. Wanta maboring nga kami di balay may manipod nag-flight na nilanto di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amo matan, kaya't kumot ang iliw-liw at iliw ko kinilando si kakit di mat. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katintun bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello, Lando. Kumusta? Good morning. Good morning, Maita. Apa nagsapa ka mo tinanakareng? Kinakadigos ka pa yan. Wan tamasapak amapan iti restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no'y tardi ka, sumrat. Ngamnas kan amasapak nga agrubwat amumatan. Nagrega ti pagluganan nga agpaili. Sa bagay magkidi Gaala agrubwa ka nga rutay, Maita. Inamot na nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige, Lando. Agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang utin, Maita. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang Numala dawak, ang mga adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan, talaga akaltasan ka, kung naktumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingka nga rin ni kusina.
Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na lagi ti maluto amino itangal daw. Tulungam latan. O sige. Aywan, ang mga nusan ka pa nagkape Ada kape ije kusina. Ang mga naman may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. O na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, iji balay me. Naimbag nga oras si tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y ba't una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akin di nga umay mangan dito Dabitin ka barbaro ang nagpintas sa balasan, Joe. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kung nakait. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana. Sakbay nga agawidak, saludsudan ka man pa'y friend no anya tinagan dahi alakay. Tayo customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, may. Amomse ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasta unay mga isip mo, salbag ka. Naga na lang mo ti damdamagak ka. Kanayon dahi dyan, o may mangmangan dito, eh. Isundulat tamot din, ati saludsudan. Apay, magupgupuan ka king kuwana, agkalkalyo, may. Nasim ka talaga tilakay, Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am-am mo kan mayta, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawidak man laang. Tisweldo mo nga eh. Sa mukha di nga alaan. Oray weekly latan ti panagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anya nga ro ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Lapan ko pinaginom iti danaw nagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa buto na nalawa kay san unay nga daw. Sakto laing nga makunkuna. No, adda mangayat kanya kake. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay na, nagbak ng matgayam na ito alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Mayta, adda ka di magbangam, ang kuti-kuti mo't nakita bibig mo. Ha? Ay, awan uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag ba't nilandok? Nay kasong batam Sana nanang, inton malamtulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani apay. Ada ka di sa inyo ang nagkinawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kuana. Ang mga doan niya pa'y ti panunutan na no kasta saan mo asong batan.
At panunutan na kadila tananang. Anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho Mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa imot marik na tibambanog ko. Iso asi mara kaklatamot Oho, ti ko nam kini. Ada nagkinaawatan nyo iti dahi ala kay Romeo. Titangiwat mo. Ang mga no ada makangag narigatan. Anya? Kaya't mo asawan, punutin baga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kami kini Romeo. Ah? Kinaklon ko na, di na minsan nga daw. What? Kinapudno na. Kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Mayta, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din dahi alakay am nilando nagabrot. Makaurnong laang para kata kayo. Jack ba't lapat siya na saan nakaluklukon dahi alalaki. Iso kasayaatan na. Ag-break kami langan. Total kat mariknak ba't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno laang makaurnong. Kumpara kini Romeo, naglawat ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di ba? Instant akinabak na? Ay, jak amuking kamayta. Sana bali, tanututusan kat manulaang tibiyag ni Romeo anabat-bati di ti lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadagiti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Mayta. San ka mawatan? Hay, basta! Naumaakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan. Daka tikasto nga ginadayuta. Anya? Apay, ka rin sa bali ang lalaki, itibiyag mang. Iso akas talatan kalakanaking kamang ibreak kanya. Wanlando, daka ti agilaymad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga daka ayan-ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mamakas ta? Nakaprodak para kadata. Guminsukat na lang, iti sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka din ni Romeo, amasikog ka, Mayta? Ay, saan pa'y nga rod? Tadyak pa'y mo't na ibagakan kwa na. Ay. Naku na namot kitdi, asukunan na kanuin ton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dagiti nagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa'y lang dahi a Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo Dak amuking kamayta. Mas pinili matalaga dahi alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kun daya lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano yung kayang mau. Anya? Yung kayang mulaeng, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasaw kamot baklamot. Praktikal tibiyag itaan niya. Kahit wun ngamin, pud no a praktikal, ngam sana kayat asawin dahit na, kahit kayang mo, uri lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Praktikal di biyag, kahit agtrabaho ka, agtrabaho ganern. Ay na, nagpintas mo tong TV dito, Romeo. Ay, wala. Nyamno ka sa ano kapintas te view dito. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, undaya. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayong dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Maita. Ay, undaya. Iso ni Maita. Ti ibagbagakin ka akay na et ko. Ah? Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko ko iti dahito naglawa adaga.
Kastamot ten lagi ti baka kas kadakalding kanwang at ditoy. Anya? Ay, mabit lang. Agang angaw kayo ka di? Kasano nga agang-angaw nga ibagbagam? Iso nga maya kita ditoy, ta itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan ditang. Punutin ako na ni Garing. Isaw, tiyakin kukuha iti aming adda ditang. Kang runaan da ito naglawa daga. Anya? Kasanuak pa'y itan. Naimbag kumamot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tatimangganab mo kunak manan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaga na kan ka nga da naglawa dagana kan ado adingon na ay in kayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamayta. Nanang. Lopay kasta, ay wanam day ta si kugmaw. Ang mga doan niya pa iti mapanunot mo dita awan basol na day ta. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang timakuna nilan daw no maamuan na day ta nga inaramid mo? Nanang. Kaya't muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat kukuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din. Oh, nya nga ita, Mayta. Nagararapap kamit siguro nga agbalin na doon niya. Gapot at panagkunam, kabak ng launay, dahil alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katuan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam ni ang mga nadan tumanan mamamum alakay. Tay adalugan na. Saludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod lang, ano driver da laang, ganon. Si kakit di mo. Saanan ang maulit. Diyak kaya tan tilakay. Kat, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saanan na talaga. Mababainak unay kan kwa, no? Oho, nasaya at mo, ito dapat nababate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga ikayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Oh, da kayo maggamit ti masabat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. Kita may naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong nga amada. Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapakpakadaan. Putno na itan ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasan ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga bagbagayo mat. Kaya't yun sa akin niya kumura ka na kayo ah. Ha? Anya? Ay, sana. Balasang ko kunayo mat ah. Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudin. Unay kan. Alawinin. Balasang do balasang. Ngam ko tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetatisan ko pa'y nga mo. Kakatay na lang matidikalman.
sigurado ang mabayad. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadag iti anak daya bron, ngurayan da. Ay, samagay mo kidi Taawisik man naging friends ko, ababalasang, akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin, balayda, intun bigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan kanta. Wan. Oh, nakapalas ka mat. Papanamay kumare. Hinga ka agpalas, tumay ka. Intay yung makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay, saan mo pa nga amo aya? Natayan ni Tata Gudo at Tatang da Sheila ijadaya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi Sabado ka no. Kasta ka di? Mala, umuna kay nga rodan tagawid akpay. Inaklag di gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod Wan kumare. Ingkay kat kitaanan, ano dati pa wat-wat dan? Ay, unay kan. Intay makilamay ko nak. Saan ka aday tamanin wat-wati bagbagam? Malaingkan. Umayak to, ninton madamdam ako kumare. Lakay! Ada na yung bag-adamag! Ha? Anya rita na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ay, natay magaya man nila kay Gudo. Na yung baglahi din. Anya? Natayang nga mapaya naragsakay. Sigakit dimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada na giti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag pa iso anya. Apay, kano aya kano ti pumpaw? Jack pa'y amo, ngam sigurado, medyo mabayag ti pa nakaipunpun na dayjay. Taagda nga rod dagiti anak na iji abroad. Urayan da. Ida pala pumpumay. Wangag pa iso Apag iso adadakar, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbaglaki din ta na tayo nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapandiya balay dangay? Itamot laang lakay, agdigo saklaang, kalpasan na, inakmutan. Apay, adyak mo nakita ni Rika ang anak nila kay Guryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay, wangag pa iso, kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito Wan nga rod, naimbaglakit din tanatay ti amada niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamot hindi bagbagam. Katpad numat, naimbaglakit din tanatay nila kay Gudo. Ay, apo da ito'y. Makaila ko kami matlang ititarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako, Jack amo na niya klase dahil pa nagngiwat mo si kababae. Anya lang ang timakunada no dumakangag. Si kakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay, Jack amukin ka. Di ta ka manlangan. Nakababain ka, kadwa. Anya, iti kunada king kayo dyan na panang. Bakay? Ay na, nakaragragsakak lakay. Mano-kano, kaya ababoy ti masapol da. Gatangan da kano amin ti lima ababoy ta. Nagano, Jok? Ay na, pagatlapayag at talaga ti isam ko. Nagsaya atang ngay. Uso atap no, dagiti buryas to lang, hindi mabatay. Wan nga rod lakay. Kano da kano ngayon may alaan. Inton bigat kanumot laang. Nasapa Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. imbaga makas. Imbakak ngam na kunamat ni Rika. Abayadan danto kanulaangan kalpasan ti pompon. Ayuson da jay lakay. Tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi Ay, kamudyanan na magatang mo langan. Nagitilimatarakan ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanin ta. Kwarta man ang George. Maglaki din ta natin nila kay daw. Oh.
Anya, nakarariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada ka digim matang iti baboy yaw. Ha? Ay wala na. Nailako mi mo't dagiti limaan dadakkel a baboy me. Naimbag man. Kaya't mo asawan. Kailangan buryas yaw at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan mi tapno adanto manon mailako mi. Sapay ko ma, tano dumakkel da kat adanto manon ti matay dito'y ayan tayaw. Hay! Anya ka din detang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti ngamin anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya! Katuan! Siguro, no saan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa anagatang ti baboy menyo. Isuway baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Diyakan mo, no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa'y no ibagam kumangad da kumagkasar. Barang gatangan da dagiti baboy at tarakan yaw. Ngamday ta ibagam nga imbag ta adanatay. Ay unay kantan niya. Ninanamot, anya pa'y langgat iso matipod no? Ti kunayo kit de, nasakit tinakam yo, gaputa dagiti baboy miti ginatang da. Saan ati baboy yo, anya lakit din? Ay, talagang awanan bain da atan niya. Nagturid mo tin na nang ibagay ti kasta. Wan nga road, ay uraya klasimgar, idimbaga na dayjay. Naimbag pa'y tadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo day tanana, awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita, idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana, idimbaga na day ta kanyak, adu kami ije lamayan. Diyak pa'y kidi amu no nangag dagiti babae nga day ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, di lasimgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa'y nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti 5 ababoy na. Ay, pakpakawan ako nak. Di nalat na panunutan. Masapol na pa'y nga ibaga. Day tangarot nana. Anya langan ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. Numaidanon kada kwada day tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababain. Oh, patyem. Day jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa bala nang ibagaan na. Ay, jak amo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirurumun mo ito. Kunak lakit din. No sana puno na ita na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Puno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yan na Tanya. Inilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Di lang nagbayin na nang ibagamit. Ambo na ayang amin ti agbain ka saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada ng agasawa. Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan? Ayun, ayun, Diyos ko, manangaas eh. Ala, kamara na akda Japon so tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan da. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos, por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga nuki wala damating nga sumaruno ka, Diyos ko, saan bata? Ay, yun na po. Makaila ako dalang iti baboy at arakanda. Ang lalaki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumawit asawam, ngamasaan ba't?
Kasla may padpada mo ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitam siya ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo. Pakaragsakan nyo mata, nadama tayo karo ba tayo? Saan kumabot a kasta? Ni tata babalo. Practical ti biyagitan na. Nyalaki. Anya? Dadakkel kayo di manan. Ada kiti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Kaya matay ake gulpintan no isaw. Ay, Diyos. Diyos po, santo. Yan na yun nakapo. Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipompon nila kay ko daw. Nga maging gayta, amampay mo ti sumarunukin ko na Diyo. Po, Diyos. Sa bali na ito at tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Apay di kayo pagsakay. Di kayo matay. Apay agbiag kayo pa itinapaw ka na. Ipanyo kayo dahil tagatangan to mo nagiti anak. Yung nagiti baboy at arakamay. Nyalaki dahil. Ay, po, Diyos po, santo. Pakawalim na sa barswa, Diyos ko. Una dito na panagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabailam kay maganda sa kanya. Hoy, si kalangan ti batay. Sana salbag kakite. Umuno na ka malangan, Ponso. Kanyag lakaw baboy nga nung muna kami. Si kakit demot kumari. Ay, tanya gayam. Tawan kumari kakasking ka ti ugali na. Anya? Ape akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kami ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damaysa kada kayo, nasaya ati pa nagpampanunot na. Ngam awan mait, ta nagpadpada kayo mait. Agindadalos ka mat. Magidadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. At akati bagbagamtan niya, ha? Ha? Ay, awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Di ta ka man langan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. Ha? Apay pa kay? Kasla ka matanda na ka. Madandan aga na ka talaga. Dagi di tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Huwag nga raw, babaling ko mga ilakaw. Awampay mo pimusya karo ba Diyo? Apay ngay ngatan. Ala, agi na nakabiit. Tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagi ti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ko matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminan ti madama ka mataya karo ba? Tanong may lakot ako man dagiti tarakan ta Diyo. Wan nga rod. Nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo ta sumaruno tayo ala kay Dario. Wano ni bakit na. Total kat bakit ka na kay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan lakay. Una yun ti kastoy. Apay akastoy. Apay nga takas tao. Una yung bakit. Natay amin, nagiti 21 na baboy tayo. Kasanuta pa'y itangay. Awanan. Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manomotan asako ti feedstick nanda. Ay, una yun nanda mo nagiti lalaki kang babakating niyo. Kapos siguro na ito kinabara, di panaway niya sa kasta. Dito na balang, di pudot niyo. Kasanuta itan lakay. Sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamaak mo laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. Kat mailako ta dagiti baboy ta ngumawam mo tinatay ngaminan. Nag-andor doon to mo dagi niya babaka ka na lalaki niyo. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakit? Kasa talaga tibiyag ka. Nyalaki din. Una yan. Di doon to pala na tayo mga muna dagi niya tatawa dagi. Lalo di babalaw.
Ay, kunak lagi din nusikan ti may kali di ta nagadunga abot a kinaliyutan niya. Ha? Si kakit di mat. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na saysaya at pa'y pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Maawatam, kundolensya, kada kita baboy yo nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, gunggunayo ki di Kauuray yung at damatay akaro ba, tapno mailako yung dagiti baboy yo. Isuda lang arod tinatay. Hay, agyaman kayo at asan kayo anairaman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, no damadamag yung anatay. Tapno mailako yung ti baboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung mulat talaga titarakan nyo, nga ore awan matay. Kansan nyo nga daw dawat, nga damatay. Mangiruruman kayong tumot. Anya? May mayat pa'y no ibagayo, asapay lang kumata, dagkasar. Tapno mailako yo. Ngam saan mat? Tamatay mo, tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.